Kalipay ug kakulba ang gibati sa pamilya ni Elreen Ando, ang Cebuana weightlifter nga makigbatok sa 59 kilograms women's weightlifting category sa Paris Olympics 2024 karong gabii Agosto 8. Gibisita sa 𝗦𝗨𝗣𝗢 Cebu News Team ang pamilya ni Elreen dinhi sa Barangay Carreta sa Dakbayan sa Sugbo. Napuno sa kahinam ang pamilya apil nasab ang mga silingan ni Elreen sa iyang event karong gabii, ilabi na nga usa ka live viewing ang giandam sa Carreta Gymnasium. Mixed emotion, nalipay at the same time. There's a little bit fear. It's because we really don't know unsay mahitabo, but we're still praying for it nga unta successful mabuhat niya. Medyo excited, then wa milaing pangayo undili pag-ampo ra gyud. Si Elreen ang kinamanghuran sa unom ka managsuong Ando. Way sukod ang pagsuporta sa pamilya ug walay hunong ang ilang pag-ampo alang sa kadaugan ni Elreen sa Paris Olympics. Matod sa ihang igsuon nga si Jeric Paul, gikalipay niya ang pagpadayon ni Elreen sa weightlifting nga maoy pangandoy kaniadto sa ilang mitaliwan ng amahan. Una namatay kong papa, iyang pangandoy ra jud makasulod siya Olympic makadaog. Mo lang gipaningkamutan niya nga maka-Olympics siya. Nga ang iyang gikuan sa kong papa nakuan jud nagaidan siya. Mipadayag sab ang pamilya sa mga kaagi ni Elreen sa wala pa kini mag-qualify sa Olympics. Matod nila nga doble ang pagpaningkamot ni Elreen sa training ug sa pagsunod sa iyahang diet. Double, triple ang iyahang paningkamot, especially sa iyahang weight nga dapat iyahang ma-achieve ang iyahang ideal weight, which is 59, which is very struggle po sa iyaha kay originally gikan mo siya 64 nga category. Amo siya per may uplift nga kay in regards sa iyahang diet na may mga foods nga dili pwede niya i-eat kay dili pwede. So mustik lang yun siya siyang nutritionist. Naabtan sab sa 𝗦𝗨𝗣𝗢 Cebu News Team ang former coach ni Elreen nga si Gary Hortelano nga maoy nagtrain kang Elreen sukad 12 anyos pa kini. I discovered Elreen Ando when he was so young at the age of 12 years old. I started telling him that Elreen, you can come with me in training. Time come nga we train starting at the age of 13 sa Coliseum, and then at the age of 14 na-discover siya sa national team, nakasud siya. Alang sa pamilya o coach ni Elreen, win or lose, champion gihapon kini alang kanila. Regardless of what's gonna be the result, champion naman gihapon siya para namo. What she really needs to do is to do her best, and then God will do the rest. We're all supporting our neighbors, relatives, friends, coaches, staff sa barangay. Mutanaw mi para paghatag og suporta. So laban lang, kaya nato ni. Do your best. You're champion. Di po siya moduwa. Ampo lang gyud aron makabot niya iyang mga kadaugan ug iyang pangandoy sa kinabuhi. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa 𝗦𝗨𝗣𝗢 Cebu. Go and sip!